mga langgam nga atong makita sa sulod sa Pilipinas, sa Australia, ubang mga nasod sa kalibutan nga kung atong tanawon mga kaygalaan mahimo nga makapawala sa atong mga gibati nga dili maayo sama sa mga kabalaka, mga stress o makatabang po nato sa paghinumdom nga naay Ginoo nga naglalang sa mga langgam nya iyang gihimo nga daghan kayong klase-klase nga mga color para nga mo pagtan-aw nato na ganahan tagtan-aw makahatag og kanindot sa atong mga mata. O kani sila nga mga langgam gadayeg pud sila sa Ginoo, mabuntag sa iyo, gaawit sama usab nagapahinumdom kanato nga kita nagitay panahon sinigbangon nato magluhod ta sa Ginoo magampo unya mag-awit sabta ngadto sa atong Ginoo nga nagpakamatay kanato aron kita mapasaylo sa atong mga sala kun kita mga ngayog kapasayloan sa atong mga sala ug mahisama kita na ini nga mga langgam na pahitaas inigbalik sa Ginoo mahimo pod niya nga dadon kita labaw pa sa maabutan ining mga langgam nga atong makita mga langgam nga nagklase-klase nga makita nato sa Pilipinas ug sa ubang mga nasod sa kalibutan nga makahatag og pagpahimuot sa atong mga mata ug nakahatag og pagpahinumdom kanato nga adunay maglalalang nga mao ang Dios sa sinugdanan sa kalibutan. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan.